Korek king king king. Ari king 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 king. Panit sa kanding. Gahi maluto. Panit sa buto. Sing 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 song song sang sing. Suksuki suksuki. Ginagawa mo. Mura makakikatlan diha. Di ko kakonsentre ko. Ako sa sila. Ah, wiris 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 wiris. Ayaw, di ba? Mura makakipatol na lang. Uy. Ah, sik sik sik. Di ko concentrate. Ah, gamay lang ko. Kung intawan tan-awon ang bayranan sa Kuryente TV nga. Hala, kadakong bayranan. Yong, 2,000 kapin. Yong. Saan na imong hanggikon ko diha? Sa itong bayranan sa kuryente nga? Sa isod isod. Wala man ta diri appliances. Reklamo, bawa man Appliances. gihapon. Reklamo ka nga di ba di kay magbayad ako magyapon. 2,000 kapin. Asa may gikuha na ni? Natay. Ako pangutanan nimo ba? Sa man? Diin man ka nabuntagay na pud gabi eh. Buntagan? Oh, natural. Ang buntagan sa trabaho. Ako ba di ka nabuntagan? Ah, sa puli ko ganig buntag na na as 4. Natural mabuntag gan so lisod kay mo ay na puga nga mahaponan. Oh, diin gani ka, diin gani ka. Wa man ta kay Ito sa trabaho. Amigo. Si Boy Palpak. Amigo ka ha. Sa isa na lang kaayo ka mo sa pakikoy dong. Ug naa man gani katunga no, di kay mag isip pa di Sige, tek sa mahuman. pakikoy nga puol kasi gikaon na lang imong Ako na lang imong ilaron, hangol nimo ana. Ayaw, di ba? Los. Ah, dito ay silang Boy Palpak silingan nila. Ames Ah. kayo. Bitaw, hamis Singaw tayo. kayo. Tagam yun ka dong, tagam yun. Dahil man eh, maapel yun nagkaburot ng itlog nimo, basta ni makainayak nimo. Boro Ah. sa tangot. Ako'y hat. Ako'y haw diring balaya. Ako'y way magbuot na ko og mang chicks ko kadto mangita kog babae kay ako man pu'y muhatag. Aw. May ikay muhatag. Ikaw de haw, dire. Ako'y haw. Bantay bitaw ha, ikay haw ha. Oh, tagam jud ka diha na ka ha. Kay ako maning kamot ko diri ha. O ngising-ngising bay dong, tagam ka na ko. Nako na dito. Ani? Namupay maguro ni ngano. Puting ano man ka? Ang lawag ko sa kumbana Mars oy kay naay bubay, klaro kayo. Ah, sus kini jud lagi mga laki lagi atong bana gani maambon. Mo datong naglingon Kita ta karon. manambal Mars oy. Ah, Ano sus, pabarang ng iyong pabarang nimo. Aw Na ka kay kaila? ah, akong bana gani aw na ako nagbabarang gilubong naghapon. Kuya mo sa ana Mars oy. Oh, may nang Gitinuod jud nimo. ang tinuod eh kung imuharang patagon mo balik man jud. Eh, Luoy, luoy mo sa ko ipakyan Mars oy. Ako lang ipa pagitigiti ko ang lupot, ang kutoy kay dako Ang ko kana. babae lagi. Pabiha sad ka. Di man ka Mars nga akong bana maglisod nagas katunga gani. Agoy mao na diha wan aday kusog di ay. Akin nahurot na kuno nga to sa iyang pikas ko no. Nya. So may Yugi ko kuan mo. Mars di kay. O dali. Kadungong man ko. Dali kayo dito. King king. Ari king king king. Ari king king. Oras oras. Yo yo yo. Ari. O mao Oh, mao ni si Lolo Boy. Amo ni Lolo Boy. Oh. Ayo, ayo, lo. Ah. Kanang ba ka nako lo? Ay. Oh, sus. Nga, musahay mo ba na? Thank you jud kaayo. Thank you jud kaayo. Tungod nimo awan ah, patay na gilubong na ko gahapon. Na ako gikuan. Ako amiga mo ang gapon yung problema. Parehas mo patampan. Diri ka Mars. Ka Mars, ari ka sa Mars. Hello. Ah. Na ako akong bana ba? Imong ba na? Ngabit na akong bana. Nangabit. Ayaw nagpati akong bana ang katulang iyang kabit. Tangan pag ko kalipay nga matay akong bana. Oo, mao sad. Katulang Ah. ang kabit mo. Sa ato pa, ang kabit sa imong asawa o sa imong bana. Ang kabit kay Unsa man to? katuslok na ko. Unahan na ko ang tutoy. Tutoy. Sa tuslok ko gitik-gitikon. Akong bana din adun mahikap sa ako. Buri ba man na siya? Kibaw ay ko kuno eh. Oh, tanawa, murag parehag naon nimo. Madlok ko ana. Unsa man? Unsa man ang muhato ani kanang kumuto ni? Sluka ng tutoy anak, ang dakon kuan siyang kabit. Kilay isip lagi na siya lo. Kabaw di ka ni ako gitik-gitikon. Giti ka na Milo. Nya, isa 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 isa. Babe. Ah, mura makikikigwa di kay gagaan ana masa ka. Na mura pa kog na ka-relate ba? Ay, ay grabe. Awahin na atubangan lo. Okay, ba? Ang lubot. Unahan ko lubot. Lugog man lubot. Dagot ko. Ang lubot. Lugog mayo. Padukon ko ni. Ano man ka, babe? Sakit akong buhok. Ah, dukon ko lubot ha. Ala. Ano man ka, babe? Wala ko kung kanang kuan ang mura ko akong gisunod ba? Sunod, ako patuliro sa balik. Assistant man na nimo, no? Oh, no. Di gisunod ako ba para mo kuan dito. Ang imong asawa kay inig anak nimo siya man puy mo Ay, pasangili ko asawa. Kining dagom. Akong iorasyon ni Pasod. Ayaw, Aro! Ari king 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 king. Ari king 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 king. Ipasod na no, dali no, kay gusto ning mahuman na. Gaya ko na Ari ari king king. Bay ay Ah, oras aro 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 ari king king. Ipasod ko ha. Hala. Ano, last na ni. Lo, last na ni, last na jud ni. Kada duda na jud ko ani ha. Pati suway. Ang atubangan ana lo gusto ko ramuson ng ayo ko ramuson. Awan pa niya. Bana di ay.